karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, ikaw. Ibingon ako nibog sa mga bata. Dili ko magkagwanta diri. Mupauli ko. Brian, antuson sa nato ang kamigaw sa usa-usa. Og maikog sa tagang atin nimo nga muuli kadayon. Maayo pa yung inyong panagsapot, di ba? Og dalipay ganit ta nga siya gid mismo ang mitabang nimo aron makatrabaho. Dili laing tao ang agaw nimo, Bri. Ayaw na may kunahuna ang diri ang mga bata. Maayo ra gid kay among pagkabutang diri uban nilang papa ug mama. Di asab sa ati LV. Wa kay angay kapalak-an na mo, Bri. Gibingaw sad paya ko nimo pero tungod sa mga bata sa ilang kaugmaon kinahanglan nga manginabuhi ta. Ilona, may kausaban ng kinaya ni Ate Vicky ako. Ha? Unsay pasabot mo? Kalit siyang nausap. Ngano laki, giunsa man kaniya? Mura kong laing tao sa ako pagsabot. Saya tinagdan ako diri. Ngano nakasulti ka man anak, Bri? Ihigay yung may pahuway ko. Kailan akong lawas. May tunos kasuko ang insultihan ako. Nagkasabot yung kay Ilona. Mura kong laing tao nga iyang gikasaban. Gipasabot unta nimo nga may gibati ka, nga lain ang imong lawas. Gisultihan ako siya. Pero laing yun si Ate Vicky. O di sa higayon nga nahiubos na sab ko. Tungod kay basta gibati na kong dili ko isuon para niya. Tungod nga kay iya kong silduhan. Brian, ayaw pagdali-dali sa hukom nimong mupauli ka. Nakuhaan na ba rin gibili nimong kwarta? Mitabang kong bayad sa mga bayranan diri. Naibaw ka na sa problema diri. Di pa atong mga anak. Basin og nakalitan ka lang sa kinaiya ni ate mo. O basin sa mo, relax ka lang sa trabaho mo diha. Kaya nagsalik ka nga maguwang ni mo imong amo. Ingon tingali anak, Bri. Basta laing yun. Laing yun na panita ni Ate Ilona. Brian, wa pa lang ka maka-adjust nga nalayo ka na mo. Ayaw lagi pagdali-dali. Nahinayak ka na ba yung trabaho, ha? Ang tusa lang sa kuda diha, Bri. Dili tingay ka kasabot sa kibati, Ilona. Dili ka makasabot. Oh, sige. Pugsol ko makatuog ko. Sige, bye. Brian, hello. Brian. Bri. Ki-off na niya. Naiubos siya na ako. Tawag ko na ko. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Wag ko niya pa ka. Ngano sad ka? Unsa kay gipakitang pagtagad sa imong kuwang niya? Nasabot ko nga gusto gid siya mo pauli. Hinakot pa unta nga makapanguna-una ra si Brian. O kung may kausapan man ang ipakitang batasan sa iyang maguwang, aron tingali dili siya magsalig sa iyang pagpanrabaho. Tungod kay iya sang igsuon ang nahimo niyang account. Ingon tingali ana. O gilain lang pagsabot ni Brian. Maugit tingali. Makasabot lang unta siya. Makapanguna-una ra unta si Brian. Kinahanglan gud ka may trabaho siya tungod og alang sa among mga anak. Mabangon na lang ko. Huwag na ko makatug pag-ayod na. Tuwarang ako muna-huna ni Brian. Lon? Nagmata ka? Ilona? Di, nagmata na ko. Kadiyot lang. Abierto na, oy. Suit lang. Nakog sirado. Note din ko lotion good. Pagamita ko, Bi. Ay, di na lang ni mo, te. Pero may kang naglakaw. Di araman sa ko sabay. Ay, mapalitron niya ako eh. Mangayo lang una ko ron kay nag-ugang akong panit oy lain kaayo. Bisan og niya ka lang sabay, kinahanglan biya gihapon nga mo gamit ka ini.
Di sab maayo nga magpasagad lang ang usa ka asawa. Si ate. Tinuod bitolon. Bisag minyo na ka, di gyud maayo nga magpasagad lang ang usa ka asawa siyang panglawas. Kay mabiya ni hinungdan nga mukaliwa ang mga bana. Buutan kay akong bana atino. Nahibaw ko. Pero di na tumatag-an ang panahon, uy. Labi na kay to aron siyas Manila. Ate, uy. Mahadlok man lang sa noon ta. Nagpainomdom lang ko lang, oy. Kadaga na ba ako makadungogan ng mga problema sa mga magtiayon? May kauban ko des trabaho ay, medrep, medical representative ba? Kay nga na di ate. Da, lang asawa mo ra istoryahan nila eh. Magpaminaw ra ko. Di na kuno ka maum atiman sa kaugalingon. Magpabaya na lang. Kay naraman permi sabay. Mo nga, di gyud kalikayan nga ma-attract sila sa ubang babae nga sexy. Mao ba? Pero dili tingali makahiwa na si Brian ti uy. Simba ko lang in town. Pero ayaw gyud wad ang pag-atiman sa imong kaugalingon ha. Mag-unsa man nagkagwapa, kun way hilamos. Si ate. Natakda na kang alod siya. Hinawayo na. Nagpahinumdum ra ko uy. Dili makabuhat anak si Brian ti. Sawa pa may relasyon ni adto. Daghan mo mga babae ang na-crush anak niya. Di pa istorya niya na ako nga dahibatan ang minyo nga nakagusto niya. Mapay mihagad nga mo gasto sa iyang pag-eskwela. Pero wa tagda ni Brian. Ati LV, buutan ang akong bana. Buutan kaayo si Brian. Sige, mamahaw na ta, ng anak. Musay ko pa masahiro. Iyawat na lang. Papa, nagmuha man ka kas BTS ni mo. Bisultihan kong ilo na. Ipahuway na na uy. Pagsigi og pangiyawat. Day, layag niya na ta pirmis bay. Sigog paminaw sa inyong inahan. Ito ko itong manghod mo. Kadiyot. Ilona! Andam ng pamahaw, day. Dali na. Te, kalaig pa hurot ti uy. Hmm? Ang saruin, kalang sipa. Diya? Sabi lang siya day. Labas na ang yun-una na akong isda. Tilugon ko na. Hala. Midig ko man. Langsik ko no. Kalapas na isda. Ay. Talinis ko na. Kasabot ko pa. Kasabot ko. Ha? Nga naman. Maptus na sad na. Nasab? Mamanghura na sad si Dudong. Murag na sa akin sa akong ginawa ng kalangsi. Kalayan sa akong kipati. Murag kong naluya. Kisa to na bati na ako nga nidigwa? Kisa to amin? Ay, si Lorna. Nga naman, may gibati sa lawas? Pompas, maguwang. Tingali ko no, mabros. Unsa? Mabdo sa sad? Igo lang may gabay ang manghod, mabdo sa pod? Baya, no? Murabya silag sa pian, laliman lang. Ay, naon sa gyud ka taon, Lode. Minyo na nga tong anak, may batanon pa. Anong suko ka, may banam na. Unya, magsalig lang di ay. Ha? Magpatuyang lang sila? Ha? Gibinlan yun di ay ni Brian? Sus! Wag yun, magunahon na unsay ibuhi sa ilang mga anak. Gagmay pa na. Wag yun plano silang pagpuyo ng mga tawhanan eh. Hilom na. Hilom. Kayo umsang ka sa itong anak. Nga may ibos man. Igumalan ko nagsultis tinood. Nga resultag unsay may tabo. Nga daghan silang mga anak. Ha? Igo na ang tanan duha? Babae naglaki? Igo na na maoy. Mama oy. Mo na siya oy, sige yaw-yaw. Ipaunsa pa man ni mo nga naa naman na. May bana man sad na siya good. Di lang ko gusto nga magkalisod-lisod sila Elvera. O pagkalit pila kabuan nga nanarbaw si Brian dito sa iyang maguwang, mabdos na sad. Ginoo ko. Ay, ano ba sad? Ihimo ko ng problema noon sa kaludi ay. Kugihan man kayo ng iyang pagmanarbaho sa iyong umaga, Brian. Hindi na problema sa iyong pagkatao ay. Kaya gusto mo na trabaho. Mahuna-hunao na nga itong umaga ay Ludya. Unya, wasa di mo tanawa ang panglawas sa mong anak min. Halusyang na. Wa na'y nag-atiman siyang kaugaling. Wa na mag-atiman siyang kaugalingon. Ha, napunan pa yun. Ha, mura na unya ni narsiri ng atong kaugalingon. Hilong Ludya, hilong eh. Na sige, panganak mong daghan. Og ayaw gyud ko niyo gasula ha.
Ayaw gyud ko hasula kung unsay problema ninyo. Lain ng mama, ate, uy. Magapahiupos man. Ada, palapos nas pikas dungga na yung gisulti, uy. Ibaw na bigtaw kas batasan na ng mama. Usahay, ti. Mas gusto kong maglain na lang og puyo. Aron dili ko may ubos ni mama. Pasag din na lang lagi na siya. Wala sa tingali na kwarta, o nang init og buot. Mo man yun na siya. O gani na sapi, magsigig mugot. Bitaw, Tino. Hatagan lang ka na ko, ti. Di amay nabilin pa. Di magi ko magpakawa. Kaya naalagi mga bata. Ito nol ring kinintos, ti, oh. Ayaw, uy. Kung sigihan na ni mong hatag no, magsalig yun na. Unya, kung kautan ka diha, o sa may igasto ni mo. Abagan para ba ni mong dilata nga gatas nas dudong? Uy, noon. Magpapalit ka ni Kuroni mo, ti. Pataanti kag usa ka libo, ha. Kaasusintos pa nakapi ng iyang gatas. Diaper food, powder sa bata, baby lotion. Ayaw kalimot, ate, ha. Ilista lang na, Lon. Sige kay, ato na ko. Huwag ko siya tabagas ko sa iya pagpanamag. Pasabton ko si Luna. Ni Ana. Brian. Sorry ha. Wala ko mag-isulti ni mo dihang nanawag kag balik. Nagasabot ko. Nahiubos ka. Ay, Bri, may isulti ko ni mo. Unsa man? Mabdus ko. Ha? Magtulo na itong mga anak, sweetheart. Nalipay kay ko. Okay. Ako na kayo boss ako ni ate. O magkugi ko. Aron na, makuha tagid mo diha. Gusto ko magpundok ng usa ka pamilya. Nga di na mo malayo na ko. Saan nga nakalaki niyo, ha? Kung na gusto may wartagan. Ay, sa ligso ni mo ako sawa, ha? Ili sila ka tilibabat. Sipon. Ay, ligo-ligo kay sulduhan ba ikaw? Kuya. Ay, tinipulan din niya. Di ko gusto, anak. Libre pa imo gipuya pagkaon. Trabaho! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!